The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 145, 3-4 and 13. Great is the Lord, and greatly to be praised, and his greatness is unsearchable. One generation shall praise your works to another, and shall declare your mighty acts. Your kingdom is an everlasting kingdom, and your dominion endures throughout all generations. Isaiah 33:22. The Lord is our judge. The Lord is our lawgiver. The Lord is our King. He will save us. Jeremiah 32:27. Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Psalm 19, verse 1. The heavens declare the glory of God, and the firmament shows his handiwork. Psalm 73:25. Whom have I in heaven but you? And there is none upon earth that I desire besides you. Jeremiah 23:23-24. Am I a God near at hand, says the Lord, and not a God afar off? Can anyone hide himself in secret places, so I shall not see him, says the Lord? Do I not fill heaven and earth, says the Lord? Sa dila pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan nga atong susihon atong kaugalingon nga mga kalag kung nakahimo ba kita mga sala nining adlaw. Personal sins, sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins. Kining maong mga sala nga personal makahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. Busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo dili pa magtutuo, you are an unbeliever, giawhag ka nga imong gamiton ka ng imong free will aron ikaw makahimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga among kapahimuslan ang imong grasya, ang imong pagtudlo, pagdugang kamatuoran. Salamat sa mayong panglawas imong gihatag kanamo. Buhi pa kami nining among lawas, kini gumikan lamang sa imong kaluoy, imong gugma, kortesiya o imong grasya. Salamat ning among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. While may adlaw sa tanan nato mga higala, atong mga subscribers, atong mga igsuon diyan ni Kristo, welcome now sab.
ning atong pagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Dios ning adlaw. This is another day that ang Dios nagahatag kanato niini. Pasalamat kita kaniya. Okay. Kagahapon, by the way, kini nga atong giduputan pagyud nga uluhan, pagtulunan, mao ang the unfailing love of God, ang walay pagkapakyas nga gugma sa Dios. Now, ato nang ginaingon kagahapon, mao man atong gisgutan. Some kind of a review gyapon. The more Bible doctrine we acquire, the more nga ang Dios becomes real. And the more God becomes real, the more nga mas maepektibo ang mga gisangkap niya sa atong kinabuhi. That's it. Now, kining mga doktrina nga atong ginatunan, di lang gyud gihapon kini kapahimuslan nato until God also at the same time becomes as real as the Bible doctrine in our life. O bitaw tong atong gitunan nga kinahanglan gyud nga dunay spiritual nga phenomena nga mapupo nato sa atong pagpaminaw ug atong madungog, because that is the only way for us to experience the reality of Bible doctrine nga maunay nagalihok o nagadumala sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon. Di madanang moingon nga you would just say, abe ato kunong paminawan, ato kunong suwayan, although many of us diha magsugod og ingonan na. Gusto? Pero ang imo hagod, maubitaw ning gisaad man pud ni sa Dios nga kung imo siyang pangitaon, imo siyang makaplagan. Now, na si Jeremias 29:13. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. That is Jeremiah 29:13. Ug mao kana nga paminaw niini. Kung imo gyud siyang pangitaon sa tinuoray, imo gyud siyang makaplagan. Di man makak ang Dios. Unsay iyang isulti tinuod man gyud tumanon kana niya. Dili na siya Dios kun dili niya tumanon, gusto? Always remember this. God keeps His word. Iya gyud tumanon ang iyang mga pulong. Paminaw. Mo'y hinungdan, learning and understanding who and what God is. Kini, this demands positive volition, an active desire to learn about Him, the willingness and the self-discipline to submit to learning the truth. Adlaw-adlaw ra ba gyud ang gikinahanglan nga pagtuon sa pulong sa Dios. Dili siniman na, dili binuan, dili tinuy, o dili kung ganahan ka lang. Kinahanglan, it is consistent, persistent, regular. Wa gyoy palta. Kay kini nga itong pagtuon sa pulong sa Dios is not a joke. Dili ni kay duwa-duwa. This is serious matter. God is dead serious to His word. Di man na. That's why we have to be dead serious also in studying His word. So that, muna, kinahanglan natong pugson o disiplinahon itong kaugalingon. Kung bahin na ganinining atong pagdupot sa pagtuon sa puro sa Diyos. Until we are able to discipline ourselves, until we are convinced ingon nga mga Kristohanon doon na kay gikinahanglan. Ug ang gikinahanglan mo mao ang mga spiritual provisions, spirituhanon nga mga pagsangkap aron ka magmalampuson ug magmadinaugon sa imong espirituhanon nga pagkinabuhi ingon nga magtotoo. Mao man gyud na ang atong tumong.
nga makabot na tong espirituhanong pagkahamtong. Apart from that, di gyud mahimong tinuod ang Dios sa atong kinabuhi. Ug may hinungdan nga the only way for us to know and understand who and what God is for us to have that volition. Niya ang kabubuton nga buot gyud nato nga makatunan. Bahin niya. Gusto kita nga makaila sa Dios. Mahimong suod, intimate sa atong relasyon ngadto kaniya. So makita nato dinhining tungora. Kung unsa ka mayroong danon gyud sa atong kabubuton, how important our volition is. Kung ikaw sa ka magtutuo, unya sa ganagana ra ang imong pagtuon o pagkatos pulo sa Diyos din. Unya kung iyon nimo, kabubuton gihapon ang giagadyan nimo. You see? That is why kining atong pagtuon o kanang Biblia requires self-discipline. Dili lagi sa ganagana ra na mugana ka mo na giingon og intermittent, meaning coming and going at intervals or not continuous or occasional. May buta sa but niya na. Now, ako malikon. Ang pagtuon sa pulong sa Dios nanginahanglan kini og pagdisiplina sa kaugalingon. Not only sa gana lang, but it should be consistent, persistent. Ako na ning gibalik. And our attitude towards it should not only cold or lukewarm, bugnaw, o kanang inadlaw, but what? Boiling hot. Unsa ni Binisaya? Nagabukal-bukal. Mao gyud niya ang atong attitude. Unta. Ingnon lang to unta ka na matay kabubuton. Now, mura man gudog. Namutang ang Bible study o last 3 course na lang, di ba? Ang pasabot, kay wailain nga buhaton, sige, o Bible study ko. Mura gudog, pagkapin na lang yung taon ang Bible study. Sabot ka? And yet, you're a Christian. Kristohanon ka, luwas ka. You know you are going to heaven one of these days. You know nga matubang ka ni Ginoong Jesucristo. Naong sa naong. Usa may mong himuon dito, be? Naingon ba lang ka, Halo Diyos ni anak ko. Naibaw ba yata kung siya may tabo na to dito. Og because of that, ato nang himuon ang pagpangandam, preparation time karon. Niini gayon na. Niini karon nga nagtuon ta niini. Mao ni preparation time. Do you know why? Because right at this moment, niining panahon nga nagakinabuhi ta sa Christian way of life, gihatag kining higayon nga makaandam ta sa atong kaugalingon. Kasabot ka? Paminaw. Positive volition is a matter of individual choice. And most people turn aside long before reaching the goal of understanding. Mao na kana ang resulta. Inaibay noon, naibaw silang naay labang makagagahom, hatagan sila chance nga makasabot. Nadili na. That's why, mailanta nga, usa sa mga isyu sa tao, mawangon siya. Kabubuton. Free will. Volition. Yes, volition is the issue. Volition is the issue in the angelic conflict. Kining gubat ng espirituhanon. Naibaw ka? Ang issue sa volition, maunay mo determinar sa
sang butanan sa matag usa ka tawo born on this earth. Imong kabubuton. Dili makabuot ang Dios nimo, dili. Dili siya makatandog sa imong kabubuton. O tingali mo ingon kag, kay bawo man di ang Dios nga dili ko tuo niya. Ngano gipakatawo pa man ko sa kalibutan. Magbuot pa di ka sa Dios sa imong gidikanan. Uy, ayaw na ninyo himuan ng tingali mo ingon ka nga giingnan tingali sa Dios ang imong gidikanan. Uy, ayaw ninyo himuan ng tawhana kay dili na mudawat nako. Ingon ba di ang Dios? No, dili na ingon na. God does not do and say that. Dili mo hilabot lagi ang Dios, ana. That is the reason why nga labihas pagamay nung danon pagayo nga masabtan ta kinsa unsa ang Dios. Who and what God is. Unsa ang iyang mga pamaagi. Iyang protokol. Unsa iyang sistema. Unsa iyang kalaki. Now, usa sa angay nga atong ipaymutang karon sa pagtuon sa niini bahina mao nga ang Dios usa ka persona. God is a person. Okay? Yes, God is a person. But only that we cannot see Him. Kaya nga naman, invisible, di man makita ang Diyos. Now, kita og mamatay ta, may invisible naman punta. Gusto? And yet, the Bible is saying, ang Biblia nagingon, that at the moment we die, we become unsa? We become absent in the body but face to face with the Lord. Mao ni grabe bitaw. Ug makakita kag minatay a dead person nga gihaya. What you see is his body, gusto? Ang iyang lawas. And yet the scripture says, if that dead person is a believer in Christ, he is already face to face with the Lord. Dili ang lawas. Kanang patayng lawas nga imong makita nga gisod lungon, wa na siya dihaw. Wa na. Tuwa na siya na naong sa Dios. Magtotoo man siya. Mao bitaw nang kung maghisgot gani tag minatay, mao bitaw nang usahay kanang naay daghan kayong nindot nga mga istorya o pagsaysay sa kinabuhi sa namatay, kana manggawas ra ba? Ini kamatay na sa tao, di ba? Labos buhi pa itong tawana. Wag yun manggawas ng mga nindot nga mga istorya, bahin sa kinabuhi. Itong tawana. So, kung naamoy mga nindot nga istorya, bahin sa kinabuhi sa katao, hala, isulti na ng daan. Labong buhi pa na siya. Ayaw ng huwatag, mamatay na siya. Kasabot ka. Isulti na ng daan, kaya aron madungog, uy, sikuan, maing tao rabagyod to. Kung isulti ni mo namatay, wala diya siya. Kung magtutuot siya, tuwa na naong sa naong na siya sa Diyos. Kasabot ka. Kadang patayng lawas nga imong makita, di na ka na siya. Muna gitawag nila, bagaw na lang na. Diha, bagaw. Yang tinuod nga siya, tuwa na sa iyang right place with God. Kasabot ka. So, lawas na imong makita. Apan siya, tuwa na face to face with the Lord. Sama na imong mabasa sa Biblia. 2 Corinthians 5:8. Okay? Na, mayingon katingalig. Napamanlagi na siya. O lawas na. Gusto? That means that when you die and go face to face with the Lord, makita na nimo siya. Nga naman. You're going to be face to face with the Lord in the Spirit. And the Lord is in Spirit. Bitaw ang pulong sa Diyos nagasulti. Nga while ni apata dinhi, ni apata nining atong lawas nga madunot
mamatay. God, remember, God is spirit. So kita dinhi nga niya pa sa lawas should worship God not in body but in spirit and in doctrine. Look at that. Why do you think? Because God is real. Tinuod, matuod ang Diyos. God, as we have said, is a person. Di lang nato siya makita. Apan He is very, very real. Kasabot ka? Ang tanan natong una-unaon, bisan wa pa nato isulti, makita, dayag pag-ayo ka na sa Diyos. Sabtag yun na. Because ingon ana ang iyang pagka-Diyos. That is who and what God actually is. Kasabot ka? So therefore, get this. Sa diha nga ang Diyos mahimo na yung tinuod diha sa imong kinabuhi. Once He becomes real in your life, then, mao na ni, ang sinugdanan sa imong pagtanaw kung unsa gyud di ay kagrabe ang imong pagkinabuhi as a believer in Jesus Christ, as a Christian. Dili man gud ingon-ingon ang pagkakristohanon. In fact, the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. That's the very reason nga positive volition is a matter of individual choice. Even those who want to know God are caught in the dark labyrinth of ignorance and human limitations. Kung ang imo rang tawhanong hunahuna ang imo gamiton ngadto sa Dios, na wag yung kay chance, wag yung kay abutan na. So akong balikon, di gyud ka makatugkad sa pagsabot bahin sa Dios kung ang imo rang tawhanon nga pangisip ug pangkwinta ng imong gamiton. Mao nga ang resulta, daghang hulagway sa Dios manggawas. No such thing. Ang tinuod, matuod rang hulagway sa Dios anas doktrina nga nagalihok na diha sa imong panghuna-huna. Once Bible doctrine, the principles of the truth are circulating in the stream of your consciousness, magatuyok-tuyok na diya sa imong panimuot, garantisado nga makita na nimo ang Dios. Did you know that? Bisag na uban ninyo mo ingon, uy, kuya, wag na. Mura man kong mahadlok ka na. Anong mahadlok man kang magkakita sa Diyos? Kakitang tanan, antuman mo sangpot sa atong pagkakita. Dito, atong atubang niya. Pagkakita, mo atubang taniya, naong sa naong. All kinds of religious and philosophical theories promise to lead us into the light, only to dead end us in falsehood and evil. Na nasa Roma 1:21-23. Now, how do we find our way out of ignorance? Unsa may atong himuon? Kay kung tawhanon ra, wa gyud tay mao kini ang hinungdan ngano nga ang ubang mga tao kinahanglan nga naay visual aid aron kunuhay mao sa mainumdum sila sa Dios. Kinahanglan visual aid aron makainumdum sa Dios. Ngano man? Tawhanon ra man na nga pamaagi aron ang Dios mahimong tinuod kunuhay para nila. Kinahanglan na ay makita mao na ilang baruganan, and yet wa gyud na sila makakita nga ang Dios misulti gyud siya mismo sa pag-ingon og I am spirit, and those who worship me must worship me in spirit and in what? Truth. Nas Juan 4:24.
Naon sa maning ubang mga tao god tawhan ng mga philosophy, tawhan ng mga pamaagi. Naon sa may gisulti si Isaiah 55:9. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways and my thoughts than your thoughts. Na, tungod niya na because of that, wa gyud tay atong mahimo sa atong kaugalingong panghuna-huna nga makakita sa Dios until we are able to have to acquire the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Once nga imo nang maangko ng una ni Ginoong Jesucristo, and you know the mechanics how to acquire it, then usa pa nimo masinati ang pamaagi nga gipahimutang sa Dios. Don't you ever forget the fact that God is Spirit. Ayaw na gyud nagkalimti. Ug ang tao spiritually blind. No, paminaw. Unsaon mas tao pag imagine sa Dios? If God is Spirit, therefore, man has to have Spirit in order for man to be able to communicate with God. Aron for God to become real to man. Man must have a Spirit. Unsa man ang tao at the moment, he is being born physically din sa kalibutan. Tubang, spiritually what? Dead. Tanang tao, nga may mugso ng kalibutan na, spiritually dead, declared yun. Tanawa ra gud ang pagkabutang o kahimtang niya. Now, nini nga dawa, samtang nagtuon tabay ining bahin sa Dios sa iyang gugma nga dili gid mapakyas. If you are a believer in Jesus Christ, remember, you are spiritually alive. Ngano man? Nganong na buhi ka naman spiritualmente? Ngano man? Why are you spiritually alive now? Ngano man? Tungod kay ikaw magtutuo naman. Yan itong higayon nga mong gituuhan, gidawat sa Ginoong Jesucristo nga mong manluwas, you are spiritually alive. Nabuhi in living kaning nabuhi ang imong tawhanong espiritu, spiritual or human spirit. Kanina itong wapa ka maluwas, you are spiritually dead. So, you are spiritually alive and therefore na kay katakos. You now have the capacity nga mupursigir nga imo nang makita ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Therefore, the only problem dinhi kung dili ka na mudangat sa imong kinabuhi when you do not have the Spirit, or maybe you are a believer but the problem is wa kas gahom niya ng imong spiritual nga kahimtang, then we cannot discover God's character or personality. Namaw na ni karon ang mahinungdanon. Okay? Kana bang mohinumdum kag tao? Kasagaran nga, you try to remember somebody. Di ba ang iyang naong, iyang hitsura, ang imong hinumduman? Di ba? You try to recall sa iyang hitsura. However, there will come a time nga you won't be able to form o recall sa iyang hitsura. And yet, magkainomdom ka pa sa iyang batasan o kinaiya. Di ba? Maingon kag tubas kuan bitaw unsa may purma adto niya. Di na ko kainomdom. Pero mao gid to siya palamuot sa among klase. Yun na ba? Mao gid to siya maldito kanunay sa among klase. Pero nakalimot nakas iyang ngahan, nakalimot na gani ko iyang hitsura, ikaw ba? Pero nakaibaw ko, mao gid to siya. Nakaibaw ko didto gyud to siya, pero
di na ko kainomdom sa porma sa iyang naong. Why? Because ang may numduman ranimo niya, mao ang iyang kinaiya ug ang iyang batasan. Basta, in the same token, since we cannot physically see God, di na ito makita siya with our naked eyes, ang atong paghinumdum, pag-recall bahin sa Diyos mao, ang atong pagkat-on sa iyang mga pamaagi, sa iyang karakter, sa iyang personality. But into our darkness shines the grace of God because God has revealed Himself. Nakapadayag siya siyang kaugalingon. Question na ipangutana. Asa man nato makita ang Diyos? Where do we see God? Listen. Paminaw. When we respond positively at God consciousness, it becomes God's responsibility to provide, if you are an unbeliever, gospel information. Iyan na ng katungod. Iyan na ng kanang obligasyon to send gospel information about salvation, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with God. Muna. God has revealed Himself in the Bible. Nagapadayag ang Diyos sa iyang kaugalingon diha sa iyang pulong, this Biblia, which is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. The gospel, ang maayong balita sa kaluwasan, is only one of many categories of Bible doctrine. Sabtag yun na. So, kung ikaw sa kadili pa magtutuo right at this moment, remember this. Inumdumini. There is only one way. Usa lamang kapagi nga kinahanglan di na kininato kalimtan. Ang bugtong paagi, the only way, and this is God's way, nga maangkunta ang relasyon ngadto sa Dios mao kini. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Wa mausab ka nang maong paagi sa kaluwasan. Mao na pamaagi nga gipahimutang sa Dios bahig kaluwasan. Ug wa na lain pa. Wala. Okay? Ug kanang maong pamaagi mo'y gitawag og grasya. Sabot ka? Ngano man? Tungod kay iya man ka ng pamaagi sa Dios. Iya nga pamaagi. Nakalimot ka na nga ang pulisa na policy sa Dios mao man ang grasya. God's policy is grace. Iya ang Satanas, evil. Mao na'y atbang. Busa ang pamagi sa kaluwasan, grasya. Ingon man ang kaluwasan mismo, grasya. So may gisulti si Piso 2, 8-9. In English, we have been saved by what? By grace. Through what? By faith. Through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift. Gasa, gift of God, not of works, lest anyone should boast. Kitang mga tao, wag yun tayo itong kaugalingong pamagi. Aron makapanag-iya kita relasyon o pagkadugtong ato sa Diyos. Wala. Wala o wala. Wag yun tayo itong kaugalingong pamagi aron sa paghimo sa Dios nga tinuod o real sa atong kinabuhi. Wala. Bisan pag-usa ka Kristiyanon. Always remember nga wa kay imong kaugalingong pamaagi nga mahimo ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Wala. Paminaw. It has all to be through the grace of God. Sabta pag-ayo ka na. So it has all to be God's grace. It has all to be God's provisions. Iyarang pagsangkap, iyarang grasya. Lisod gyud og salig o musalig lang ta sa atong kaugalingon bahin ini atong pagkinabuhi sa atubangan sa Dios.
Kaya ang kalagmitan kung may tabo nato as believers, ang malagmit nga may tabo nato kung wa tay pagsalig sa pamaagi ug sa grasya sa Dios, mahog tas pagkahamugiro. Yes, tinuod yun na. Magbong tas pagka mapahitason. Mao na angay tang bantayan. Apan ang Dios, gumikan siyang grasya. Nagpahimutang na siyang daan. Ingon na ang grasya. That's the reason why toward us nga kanato, God has magnified His word above His own name. Reputation diyan sa Salmo 138:2. Now, kinamanggong Salmo 138 verse 2 at the end part niya na magkasabot nga ngani, look at this. Mas mahinungdanon pa ang doktrina kaysa ngalan sa Dios. Did you know that? That God has magnified His word above His name. O manggoy mo abot na itong sangpit lang ta sa Dios. Wala. Labi na problema. Kung mo sangpit ka, wag yung hita mo. Wag yung hingabot. Apan paminaw. Apan kung na kay pulong niya, if you have God's word, diya si mong kalag, well, naibaw ka na kung sa'yo mahita mo. That's the very reason why kapilagyod nato i-emphasize that the doctrines of the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know at tumasayran, mahibawan, kinsa ug unsa ang Dios, and thus come to respect and love Him. Mao na atong reciprocal lang nga atong sumbalik ngadto sa Dios. We love Him because He first loved us. Mao na gitawag og personal love for God. Mao na ni. Mao nga kung natay ikatagbo nga tao, pangutanan na siya, naigugma ka ba sa Dios? Do you love God, sir or ma'am? Ug mutubag na siya, oh God, naigugma mo lang. Diyos na good na. No, sundi dayo pangutana na siya. Giyon sa manimo paghigugma siya. Because the only way for you to have personal love for God is for you to learn pagkaton, pag-ila niya sa iyang pagka-Diyos. Pinagi siyang pulong. Kay paminaw, kung imagination o paghandura ora ang Diyos para nimo, na, wag yung kay mahigug mag handurawan, imagination, di man nimo mahimo, higugmaon ang imagination o handurawan. Kaniyo? Kinahanglan mahimong tinuod ang Diyos in order for you to love Him in a personal way. That is the reason why respect and love for God only occurs sa diha that you have come to know who and what God is. Only through learning Bible doctrine, imong pagkaton sa pulong sa Diyos, can we accord Him the recognition, honor, and glory that He deserves. Sabot ka? Susublion tas pag-ingon din wa tay ato nga mahatag sa Dios nga makahimaya niya, wala. Kadungog ka? Wala yun. Timan-i na yun na. Isil-sil na si mong una-una. Wa tay ato nga mahatag ngadto sa Dios nga makapahimaya niya. Ang Dios ra ang makahimaya sa Dios. You know what I mean? Ako naman ang i-explain nimo sa taon-taon na yun. And get this, the only way for God nga makaglorify sa Dios is for you to be a winner. Magmadinaugon. For you to be successful in using all the provisions that God has provided. Nga gisangkap niya kanato.
Kung malampuson ka nga nakapahimulos ug imong na-exploit ang tanan nga pagsangkap sa Dios, unya nakakabot ra gyud ka sa gitawag tawag area of spiritual adulthood, the sophisticated and unique spiritual life, eusebia, hinumdum ka pa, godliness, unya inig atubang nimo dito sa judgment seat of Christ, bima, doon na kay confidence, na kay pagsalig, kana mo'y makapaymaya sa Dios. Kasabot ka, mauna. Apan ang saon man nga, daghan man yung tawhanong pangunahuna nga, kini mo'y atong buhaton aron mahimaya ang Dios. Kana mo'y atong buhaton paghimaya sa Dios. Nagkadaiya man ang atong mga pamaagi. And yet, wa gyapon katinuod. Moingon ang uban, kini ang buhaton nato paghimaya sa Dios. Unya sure ka? Sigurado ka nga may maya nimo ang Dios sa imong gibuhat. Na napuros na ta pangiyawat ani ron. Pangiyawat man na. Anyat ang Dios wa gyoy pang-iyawat. Kaya ang pamaagi sa Dios klaro ug sigurado man. Garantisado. So, 1 Corinthians 2:9 nagasulti og, but as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Tanawa, sabda pagayo ka ng maong bersikulo. Ang wa makita sa mata, ni madungog sa dulunggan, wa mo santop sa kasing-kasing tao, mo'y gikatagana sa Diyos alang kanila nga nahigugma kaniya. This verse really gives us more meaning. Nagada, dugang kiniog, kahulugan ka na to, di ba? Magagad manggulog, unsaon pagbasa ni, mauna. Kaya imo rang basahon sa laktod-laktod, nga way hunong-hunong, mo ingon kag, unsa may basa-but na, di man ta kasabot. Pero binisaya, klaro. So, atong balikon, ang wala makakita, ang wala makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, o wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mao'y gikatagana sa Dios alang kanila, nga nahigugma kaniya. Dinhi lang una kita kutob, gining bahina, at ipadayon kiniugma. So, ayaw sipyat sa sumpay niini, kaninyo nga nagasubay gid niini. Niini nga atong tunanan nga giuluhan og the unfailing love of God. Magampo ta. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo, sa imong dugang kamaturan, bahin sa imong pagka-marvelous, awesome God you are. Di gid na mo matugkad apan kami uban sa among pagpaubos sa imong otoridad, sa imong mga pulong. Kami tutok niini, nagatanaw, nagafocus niini. Nga mo kini ang tinuray gayud nga patinaw bahin kanimo sa imong kinaiya. Ngaron sa ingon niya na sa among pagkatuon niini, kami makakamot gayud niya ng dapit the area of spiritual adulthood. Ngaron kami makasinati na gyud niya ng eusebia, niya ng godliness, pagkabalaan diha sa imong atubangan, bisan dili kami takos o Dios. Salamat ning tanan nga imong isangkap kanamo nga grasya. Dili kami takos ning tanan. Salamat niya among Bible study. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon gayud sa pagsibog ngadto sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Salamat.
niining ministry sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita lamang kini o Diyos in a mighty way ug sa according to your plan. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.